Subay sa direktiba ni Alabel Municipal Mayor Vic Paul Salarda, nagpahigayon dayon og relief distribution ang LGU sa naapektuhan sa baha nga sa nagkadaiyang sitio ug purok sa Barangay Maribulan Sabado sa buntag. Base sa aktual report sa Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ug Municipal Social Welfare and Development Office, mukabat sa 353 ka mga households o panimalay ang nakadawat og tag-usa ka sako nga bugas nga tag 25 kilos ang sulod gikan sa lokal nga gobyerno. Ang mga benepisyaryo, mga residente sa Pabrikante, Lower ug Upper Sitio Bayan ug Purok Fatima, Barangay Maribulan. Ang nasgutang mga lugar duol sa Buayan River hinungdan nga usa sila sa grabing naapektuhan sa baha human miawas ang sapa tungod sa siging ulan nga hatod sa Intertropical Convergence Zone niadtong Nobyembre 17. Gawas sa Barangay Maribulan, dunasay usa ka gatos ka panimalay ang apektado sa baha sa Barangay Baluntay nga napadalhan na usab og hinabang sa gobyerno. Mitabang sa Relief Operation Team ang mga opisyales ug trabahante sa Barangay Maribulan ug Baluntay. Busa, dako ang pasalamat sa mga residente sa ilang nadawat nga hinabang gikan sa LGU. Nagpasalamat usab ang lokal nga gobyerno sa kakugi ug sakripisyo sa mga personahe sa nagkadaiyang ahensya sa ilang padayon nga paghatag og serbisyo sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.